ka biyuda naghulog og duha ka dako lamang, ug sa Jesus naniit. Nakikita usab siya sa mga dato nga naghulog og daghang kwarta. Umingon sa Jesus, kining biyuda mas dako og gihatag sa panudlanan sa templo kaysa mga dato. Kaya ang mga dato nanghulog lamang sa sobra sa ilang bahagi. Buti pasabot kung sobra, mas dako ang nahabilin. Ang sobra, gamay ra. Mura ba og kining gantangan na puno na ganing gantang kalison, di ba? Mumana sa una, karon kay kinilo na manggod. Puno ng gantang, kalison gyud na. O, di ba? So ang sobra, gamay ra gito ang sobra. Unya ang biyuda naghatag sa dako pagbili nga iyang gihatag sa panudlanan sa templo tungod kay iyang gihatag matud pa ni Jesus ang iyang gikabuhian. Ingon pa ang iyang income tingali pila ka adlaw o pila ka semana ug mao toy iyang kinabuhi, pagkaon pila ka adlaw pila ka semana, pero gihurot gud niya og hulog. Ang unang pagbasa nga kinuha dinhi sa basahon ni propeta Daniel naghisgot og paghalad usab. Paghalad dili bahandi, dili panahon, dili bisan unsa nga butang, kundi kaugalingon gayud sa tao ngadto sa Dios. Kay bisan pa sa hulga nga ilang nadawat, hulga silang kinabuhi, wala nila buhata ang butang nga kontra o gidili sa ilang Dios, ang Dios sa Israel. Ilang gibarugan ang ilang gituuhan, ila gayong gisalikway ang hulga tungod kay ilang gidawat gayod ang pagtulunan sa Dios. Muna kung mamalandong kita niini, pareho ba kita sa biyuda nga mihatag sa tanan nga tong gikabuhian? Pareho ba kita sa mga tao dinhi sa unang pagbasa ng gisulti ni propeta Daniel nga mihalad, andam mo halad mutahan sa ilang kinabuhi bisan pa sa hulga? Mga igsoong Kristo, nahibalo kita nga kung atong kinabuhi mao'y taya, ang atong trabaho nagaunghaw sa kakuyaw, ang atong pamilya nagaunghaw sa kauwawan, kung ang atong mismong dungog mayingon nato nga namiligro, ato kanunay biyaan ang atong tinuuhan. Prangkahay lang nga istorya. And we must be honest enough that we do this not oftentimes but always. Dili usahay kundi kanunay. Nganuman, kung atong mamatikdan mismo sa atong trabahuan, ato bang gipatigbabaw o ipakita mismo ang atong gituuhan nga pagkakatoliko, o mupadayon ba ta sa mga nanghitabo nga dili maayo diha sa atong trabahuan, o sa mga butang gibuhat sa atong mga pamilya, ngali atong bana o asawa o anak o ginikanan, nakabadlong ba kita kanila nga sayop ang ilang gibuhat bisan unsa nga sayop? Makabadlong ba kita sa atong kaugalingon mismo nga usahay atong biyaan ng simbahan, atong biyaan ng gituuhan, atong biyaan ng Dios, aron lamang makaanggon kita og salapi, aron lamang kita makalingkod sa posisyon, mangdaot kita og laing mga tao, mangguba kita og dungog sa laing tao. Mga igsoong Kristo, ang biyuda sa Ebanghelyo dinhi gidaig ni Jesus tungod sa iyang andam kanunay paghatag siyang kagalingon tanan. Ang unang pagbasa, andam kanunay ang mga tao nga istorya ni Daniel pagtahan sa ilang kinabuhi aron lamang mapatigbabaw ang ilang gituuhan sa Dios sa Israel. Nga ang sukwahi, ang supak dili nila buhaton, ilang likayan ang pagpakasala. Mga mismo matanon nato sa kinabuhi ni Santa Cecilia o sa kabirhen og martir, she preferred to die than for her body to be used by someone else.
Munang mingon nato sa kada adlaw, sa kada Domingo, katong pagbalik dinhi sa simbahan, sa kada panahon nga magampo kita, sa mga panahon nga naatindir kita bunyag, kita mismo binunyagan, ato bang gipakita mismo unsay buoti pasabot diha sa bunyag nga kita gibunyagan. Pagbubo sa tubig sa bunyag, bunyagan ko ikaw sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Buti pasabot, gimarkahan kita sa Dios, sa atong kaugalingon, diha mismo sa agtang pagpakita nga iya kita sa Dios, dili kita iya sa atong kaugalingon, iya kita sa Dios. Okay, iya kita sa Dios, we cannot do otherwise but do something with what was being taught by Christ Himself. Mayroon kita, Katoliko man ko, Padre. Yes, because of our baptism. By the virtue of our baptism, we are Catholics. But by the virtue of what we have been doing, can we say we are also authentic Catholics? Mga igsuon ni Kristo, mismo kamo, kada usa, ako mismo, desisyon makahusga sa atong tasagtag sa kaugalingon kung tinuod bagod kita nga Kristiyano o Katoliko. I don't have to judge yourself. You don't have to judge me. You don't have to judge others. Judge your own self. Kaya naman tayo mga kinabuhi na it's only God and us who know so much, not the others. Mga mismo, may nato nga ang byuda is the concrete or typical example of a faithful Christian, a faithful person na naningkamot, nga matuman gayod, diha siyang kinabuhi ang pagkasumusunod ni Kristo, ang magtutuo sa Dios, ang sumusunod sa tinuuhan. She was Jewish. She must be Jewish. Na mga panudanan nga mismo walay ingon nga mo kini ang ihatag na amount. Wala. Kusang loob lamang. O sa ato pang simbahan, love offering. Muna nga kada love offering nga atong gihatag, kada butang atong gihatag, gidonar sa simbahan, nabay bugti niya na nga atong gipangandoy nga ihatag usab sa pare. Kitingali sa atong paghatag, aduna kitay mga pangandoy nga someday, somehow, kung nako'y ihangyo sa pare, tumanon usab sa pare. Tingali tumanon sa pare, kung dili sukwahi sa parokya, o dili sukwahi mismo sa simbahan. Kaya tingali usab, kanang atong mga ihangyo sa pare, sukwahi. Kaya kung sukwahi, dili yun, tugutan. Pero kung pwede, tugutan gayon. Mga mismo yun pa, once we give, let it go. Mubitang paghatag, buhian naman. We release our hold. Di ba? Gawas kung butangan na tuglastiko, kay paghulugan na, mubalik. Mga mismo, mga Iso Kristo, it's an act of letting go and not knowing what we are doing. Paghalad niya na, halad. Because the purpose is giving. Mura din sa byuda. Paghatag, hatag. Without thinking of something in return. Palihog manindog. Magampo kita nga nagkatigom dinhi aron pagsaulog sa misteryo